Kailan lang. Kayati. Wala mo tingog-tingog dira. Wala mo sabasabang hantod sa mga hawa dira. Sina, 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 ikaw ang kusina, kitang karon mo awa. Sina, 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 ikaw ang kusina, kitang karon mo. Lah, bibo lagi laboy bulkit lagi. Ya, diri to mas kuya. Sige, sige. Plastar mo, plastar. Tarong mo na to. Dako, ano tingin ba? Nanay ko. Pasko na naman, o kay puri ng araw. Ano, kailan lang? Kayati. Lah, grabe. Bakit ganina no? Palungan, matagsuka. Bo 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 bo. Tagbo tagbo. Bahala mo kinausay mo gawas, bahala mo tingog sila. Di ba tawag dira? Uy, uy. Uy, ngano naman kapapang gani? Opo, ngano ka gibaypas ana? Huwag nito ana. Ay, kasanbalong ba yun ang TV? Kanina, nirado pa gino. Labon sa mo, dapo sila na kwarta. Manaigon sila kagabi. Grabe, ni Bulkit, eh, magpabalos man. Sa man nato ni karon? Eh, Tanaw sa ito. wala si Johan. Tanaw sa ito bisaka pa sila. Sama ni. Napa, uy. Napa? Usi, wala mo tingog-tingog dira. Wala mo sabasabang hantod sa mga hawa dira. Tago-tago sa ta, wala kita. Naman tayo kita sa panpanaygon. Lisod sa atong kita sa panaygon ato pong ibalik hatag sa ila. Ay, sabasabay mahawar lagi na. Masad. Ay, labas na. Ay, wala na sila ng guyang. Wala na. Wala na. Oh. Wala na. Wala, wala. Ah, wala na. Gino. Hala, nawala man akong bulang. Ha? Nawala akong bulang. Hala, nawala. Hala, akong motor na nawala ko sa motor na eh. Natanawa lagi. Na, nawala kong bulak. Katurbang malong nga mga bulak. Sakit ka to. Ikaw, iyon sa sugat. Tuwad mi, tuwad iyon sa amin. Hala, akong motor, nawala akong motor eh. Nawala lagi na. Akong motor na dili ako itong i-parking mo. Hala, tanawa lagi. Mo ilang gipang pangdala. Eh, Uy, kagrabe pa sa nila, uy. Mga kawatan mo dito di. Ay, minakong mga rulingan lang to. Hala. Dagko naman di mabulak ng guyang. Hala, tuwid ka raw! Dali, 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 ato na sila eh. Dili, sa kinumulak ako eh. Ikaw saan mo bultik? Tagaan sa tanong sa Jis na lang. Awa! Jis nga sayang, kinang Jis kayo. Eh, kanang mas kagawad may pakuan ko no. Unsay ako? Nga iparte ra mo ko sa inyo ha. Ikaw may nagululog na ako dito. Uy, nabuang na. Sus, nako. Mulay na kayo. Black ka man mo ana to. Ako bahala ana. Ako oy bahala ana. Kagawad ba ako kagawad. Ay kabala ka. Pero eh, magparty tayo. Balik. Sa. Tanan tanan mo ana. Ya, pilo ni mo sa budget lugar to? Sus! Ayaw kabala ka ana. Ako'y bahala ana. Kagawad ba ako. Ana pag ni kapitan no. At bala na at apil tanas budget. Hali na, party na. Bisag kung saon ba? Marama, gigi nga kagawad. Maro, gigi kagdagway. Pero maayo na. Party ka.